Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends. Kininausap ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. And I'm sure karong panahon na, naghuwat na sad mo og bag-o na sad nga istorya nga atong idalit nini nga atong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Sa atong mga bisita nga tigtanawan, tigpaminawan sa atong istorya pero wala pa makasubscribe, please click the subscribe button o the notification button para ma-notify mo sa mga bag-o nga mga istorya nato. And ay sa mo kalimot pag thumbs up and share. Labi na sa itong mga kaigsunan all over the world nga makasabot og mga binisaya nga mga pinulungan. And sa mga nangita, sa mga daan nga mga istorya nga kanhina sa itong YouTube channel, madungog usab na ninyo sa atong Pikas channel. Kauban si Ate Gems, ang Katabi with Ate Gems. Don't forget to subscribe also and click the notification button. Basin doon na may mga istorya nga gusto ninyong paminahon. Sa ganahan nga musend sa ilahang mga istorya, pwede sana ninyong ipada sa papajoesuperb@gmail.com or might as well i-check na lang ninyo ang ato ang description below kay naa diha ang ato ang email address. So dito maglangay, aniya na ang istorya nga atong idalit kaninyo karong adlaw. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my... Ang atong suwat tampo karong adlaw pinada sa tuang igsuon nga si Vanessa. Kung sa may unod sa iyahang istorya atong paminawon. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Vanessa, tubong Kamote, Cebu. Dili na nako iklaro kayo, pero daghan ko og mga silingan nga kung makadungog ani makaingon nga sikuan man na. Nagamit lang sa ko og alias kay mauwaw ko sa akong istorya. Sa pagkakaron, ani ako nahimutang sa usa ka syudad diri sa California. Sa una, San Francisco Camotes ko, pero wadam niabot ko diri sa San Francisco, California. Pero karon ani ako sa California, USA, pero sa usa ka lugar nga gitawag diri og Skid Row. Dili Skid Row nga banda, Papa Joe. Mao ni tawag sa lugar diri nga delikado, daghang adik, daghang mga homeless. 20 na ko katuig diri nga nagpuyo og 30 anyos na ko karon. Sugdan ako sa sinugdanan ng ako istorya nga nung naabot ko diri 20 years ago. Sa Camotes manggug ko nagpuyo, unya nagpuyo mi sa kalisod. Ang akong papa usa ka mananagat ug si mama naninda lang og mga kakanin duol sa lake dito sa Amua. Siguro nakabisita na mo dito. Duha ra mi ka man nagigsuon pero galisod lang gihapon sila si papa ug mama. Pagpadako namo kay wa man gani mi kaugalingong yuta ug ang among balay kay ginama lang sa tapak-tapak nga usa ka kamalig sa paryente ni papa nga gipapuy-an namo. Niadtong panahon na daghan-daghan pang mga isda sila nga makuha mao nga makasurvive gid mi. 8 anyos pa lang ko adto ug dadon pa ko ni mama sa pagpaninda niya. Bit-bit ang akong manghod nga 5 anyos pa niadto. Tabang-tabang ko ni mama ug kay wa pa man ko nila pa eskwelaha atong nga panahon kay layo man gud ang amua nga barangay. Dito na himutang sa Union. Layo pa ang lakton mo siguro nga mahadlok si mama nga maglakaw ko nga akura. Nga akurang usa kay di man siya makakuyog nako kay maninda pa man siya. Tungod sa kalisod, Papa Joe, nakadesisyon si mama ug papa nga ipa-adapt ko sa ihang ig-agaw tagsa nga taga Danau City ra diya sa Cebu.
Para daw nga maka-eskwela ko kay dool raman kuno ang balay niini sa eskwelahan. Gipadap ko nila pero dili legally. Murag ila lang kong gitugyan nila sa akong iyaan para kuno sa kuang kaugmaon. Sa linghod na kong edad nga 9 anyos, nasayod na ko nga doon na ni katugbang bayad ang akong pag-istar ngadto sa ila. Sa tinuod lang, nasayod naman gyud ta nga tag sarata ka kita og mupuyo ta sa laing tao nga panggaon gyud ta sama sa usa nila ka anak. Tuod man puerting hilak nako dihang ila na kong gikuha og puerte ta na kong gakus ni mama og papa. Og sila sad diri ka nako. Tuod man niabot gyud ko sa Danau ug sa way lipod-lipod, giingnan dayon ko sa kong tiya nako sa akong mga obligasyon bugti sa kong pag-istar ngadto sa ila. Namasalay karinderya sa una ug ako ang ilang gitahasan nga usa sa manghugas sa mga plato. Magkapuliki ko nitong panahon na Papa Joe. Hilabi na kung udto kay daghan kay mga customer nga mangaon kay duol man sa Mitsumi. Di ko mingon nga bati gyud og batasan ang akong tiya kay iya man kong gipa-eskwela ug haponon ko nitong panahon na. Hangtod nga niabot na ko og high school ug taud-taud na nga wa ko kakita nila ni mama. Wa ko kakita nila ni papa ug sa akong manghod. Kay di man sila kabisita sa kuha kay wa man sila ikapliti. Sa tinuod lang, kay makatuog yun ang akong mga luha kanang naisuwat nga ipadala nila sa mong silingan. Kumudunggo na gani ang Jumalia. Kay naamamislingan nga nagtrabaho ato nga barko. Sa suwat nila ni Papa ug Mama nako, ningon sila nga gimingaw gyud kuno kaayo sila nako. Ug basin di na sila makailan nako kung makakita nako kay pila na gud katuig nga wa ko nila makit-i. Wa sad sila picture nako kay wa pa man sa ko'y oras ug kwarta para magpa-picture niya tong panahon na. Sakit ug mutugod ang akong mga luha nga moingon si Papa sa suwat nga kung pwede pa lang nila nga bangkaon gikan sa Kamutis padung sa Danau kay buhaton gyud nila. Pero ang problema, wa man sad sila'y bangka. Tulin nga ng labay ang panahon ug third year high school na ko ato pero kabalo ko. O kabalo ba mo kung pilay edad nako nitong panahon na? 19 anyos na ko ato. Saon? Maundang-undang man. Nakadalikyat ko kog sibat ug niuli ko sa Kamutis ug kadyot. Pero may pagtugot sa ako ang iyaan ha. Kay di daw ko pwede nga magdugay kung muli ko didto. Kay duty pa nako sa karinderya. Naabot ko sa mong payag. Way kausaban. Ug nakita nako ang usa ka bayong-bayong nga lalaki ug gikulbaan dayon ko. Di ko masayop. Siya nga akong manghod. Nangay kong katahuran ug akong nakita ang duha ka tawo nga dugay na akong gusto nga makita, Papa Joe. Di pa gani sila tiguang pero may edad na ang ilang itsura kung imong tan-awon. Nga nagkaon in town ug kamuti. Matod ko pa nga, maayong hapon, kumusta naman mo? Ug nitubagsat si mama nako nga, si kinsa ka manday, unsay tuyo nimo. Pero si papa kalit lang nga ni barug, ug niduol nako og dayong gakus. Nasyak ang akong mama ug akong manghod nganong gigakus ko ni papa. Matod pa ni papa nila nga, wa ba day mo kailanin niya? Unang lantaw ko pa lang, nakita na nakong imong itsura dihang bata pa ka. Pung ni Papa ngadto ni Mama. Wala na ko hisguti ang ilang pangan Papa Joe ha for privacy purposes. Dito nahimong masadya ang among moment ato. Porting lipaya sa akong pamilya pagkakita nila nako. Pero limitado man ang akong oras ug ako silang gipasabot nga mubalik ra ko para hawason ako sila sa kalisod. So wa pa ko mabiya nila, akong gibilin ang natigom na kong kwarta. Sukad sa kong pagtrabaho nga 700 pesos, Papa Joe. 700. Dili yung nila dawaton kay kabalo sila
sa akong kalisod ngadto sa akong gitrabuhan o sa akong iyaan. Kay wa man ko niabot dito syudad nga city girl ang hitsura. Pag-abot na ko dito, pobre lang gyapon ko tan-awon ko no. Matud pa sa akong mga ginikanan. Nahibalik na ko sa Danau. Wa ko mahimutang ug akong unahuna mao nga mo balik na lang ka ko sa mua. Ug diyugan ako sila si mama ug papa. Adto na lang ko. Bahala og lisod. Pero di sa ko gusto nga forever na lang po sila nga mag-antos nga puno sa BI-BI sa mga silingan ug mga kadugo namo. Padayon ko sa kong trabaho sa karinderya. Pero nining panahon na gitugyanan ako sa akong iyaan isip kahera o cashier. O dito, kinahanglan na sa kong nga mangarte. Labi na og moaksyon na bayata og ibog-ibog ana nga time Papa Joe. Nagana nagpalipad hangin nako atong nga panahon na pero gibaliwala lang nako kay nag-focus ko nga makatigom para makagraduate ko og high school ug unta college. Birthday to nako Papa Joe. Panahon nga mausab ang akong kinabuhi. Human ko og simba, naglakaw-lakaw ko sa plaza dito sa Danau, sa Atbang, sa simbahan ug naglingkod-lingkod ko sa bench. Dihang usa ka foreigner o afam ang niduol nako. Idara na siya ug siya mismo ang ni-initiate og conversation. Siyempre, Filipino ta. Courteous ta. Mutubag ta maski English nga kinarabaw Papa Joe. Matud pa sa afam diri nako nga, "Excuse me, would you mind if I sit beside you?" O nitubag po ko nga, "Sure." Moto nga di na lang nako tas-on kayo mong convo kay puro sa ba English. Mudugo ang akong ilong. Nangita siya nako og asa kuno ang nindot nga o nangutana siya nako kung asa kuno ang nindot nga kananan didto. Og moto nga ni-offer gyud ko sa among karinderya. Pila ra may istorya na paila-ila nako siya sa akong tiya og pamilya niya. Matud pa ni tiya nako nga, "Van, mao na ni. Jackpot na ka. Ayaw ginagbuhi iday kay na, di ba tanan maka-afam ron. Basin og mao na ni imong swerte." Ako sad, way buot, sakay-sakay lang. So kaniya to, grabe na kayo kabuutan ang akong tiya nako. Pinalitan pa ko niya og mga sinina og uban pang gamit nga pampagwapa. Kaya nitong panahon na uyab na nako si Frank. Si Frank, mao ang afam. Grabe ang gasto sa kong tiya atoy para lang yun nga makaingon ang afam nga di mi manghukhok. Gidala ko sa farm sa siyudad sa Sugbo sa US Consulate diya sa waterfront dapit sa may lahog para mo-apply og fiancé visa. Taas-taas gyud ang among gihuwat ato nga buwan una na-aprobahan ang akong visa. Grabe na kay kabuutan ang kong tiya nako og sila si mama ug papa igo lang makabasa sa SWAT nga ibalita nako nila nga ipadala nako sa trabahante sa barko ato nga time. Grabe na kay panugon sa akong tiya nga mura ba og nagpuyo ko sa una nga murag pinaprinsesa gyud sa ilaha nga buot gani hunanaon katabang ra gyud. Pero di man sad siguro nako maangko ang akong sitwasyon namo ni Frank kung wasad sila. Mo nga ako sa sila nga gipasaligan. Tuod man nang larga mi si Frank sa gawa sa nasod kay nahuman man ang akong visa atong panahon na. Pag-abot ko namo sa San Francisco International Airport, Papa Joe, pamati na ako naadyo ko sa paraiso. Kay pagkanindot na malangyod, kay limpyo ug hapsay ang maong lugar. Nibiyahe pa mi padung sa ilang Frank sa may Terra Nova Pacifica. Lugar nga medyo bukid. Bukid-bukid pero pareho sa bukid sa tua. Dili sikit-sikit ang mga balay didto. Ug dili samok ug dili sa daghan mga tao nga maglakaw-lakaw. Para nako nindot kay itong lugar kay lahi. Moto nga naabot na mi sa balay ni Frank. Pero di gyud ito iyahang balay. Apartment lang o pensioner lang siya. Abi na og sayo na panginabuhi dito pero puwerte man ding lisura. Kay di ko kamaw mo drive atong panahon na. May na lang kay na ako'y cellphone. Baratuhon nga cellphone na gyud nga gipanadapa sa akong tiya nga naka-roaming. Mao nga kung layon ko makadalikyat kog tawag.
pero panagsarasan. Kay mahal sad ang paload ni tiya, kay limited baya ang ihatag nga allowance ni Frank diri nako. Abi gyud nako og mahayahay nako. Grabe na kayo og hingi ang akong tiya matagbuwan. Mao nga tigumon nako ang allowance nga hinatag ni Frank. Dako og ipadala nako nga to sa akong tiya nga tag $100 lang. Dito naman gud nako nasayri nga di man dato si Frank. Kay bisan unsa raman sa di ay ang iyang gipangita dito o pagpangita. Kay retired naman siya, Papa Joe. 68 years old na siya niya itong higayuna. Di kayo kasabot dito ato nga time. Kay di ko hanas mo in English. Pero naman sa tayo makatunan sa mga salida, so makatuhog-tuhog gamay sa mga istorya. Gingnan ko ni Frank nga mas maayo nga motrabaho ko isip tindera sa gamay nga mart dito. Gamay ra kayo biya. Og inuras, mao ni ang trabaho, ug maayo ni. Ang trabaho nako ug mao ni nga pinaagi sa paglimpyo sa mga balay sa silingan, namo usahay magnani ko, anak ko makakwarta. Dito na ko nasabtan nga nangitar di ay si Frank og companionship og gitiguman gyud niya pag-ayo para makatravel siya sa Pilipinas. Kaya nakadungog siya nga sa ato makakaplag og maayo nga mugam nga asawa sa ilahang bana. Pero maski ingani man, nagpasalamat ko kay maski lisod at least di ko magdugta sa hugasan forever. Huwag yung anak ni Frank, kay di naman mo labok ang manok sa himungaan, Papa Joe. Magkatawa lang gani ko kay igo na lang siya sa paghagwa-hagwa sa karniro, kay gaduka na ang iyahang leon. Malingaw gyud ko anang punga ni mo, Papa Joe, kanang gilapa sa karniro ang leon, pero sa wadamha, may dautan nga naitabo kang Frank. Usang adlaw niya na giatake siya sa kasing-kasing. Ug diretso na gyud siya nga nakabsan sa iyang kinabuhi. Wa ko masayod ug asa ko naguol. Kay sa tinuod, wa man gyud ko ma-in love ni Frank ug benefits ra ang akong giapas nga niya. Wa man ko'y problema sa funeral kay sagot man sa iyang insurance ug gitabangan man sad ko sa iyang mga suod nga mga kaila. Human nalubong si Frank, mas nisamot ang akong problema. Gawas nga, mo demand yun ang akong tiya nga mo padako og kwarta kay kinahanglan sa kuno sa akong pamilya. Naibawan ako nga naaman di ay notice to vacate the premises or property nga good for 3 months di ay. Og sa pagbasa nako, nalang ko'y 2 ka semana nga nahabilin. Mao siguro ni ang namatian sa kumbana nga si Frank, Papa Joe, sa kaguol. Samot pagyud diyang naibaw-an nako nga way kabtangan si Frank. Ug ang iyahang mga beneficiary sa iyahang SSS sa US kay ang iyahang unang pamilya. Samot pa nga wa ko kaabot sa length sa akong pagstay para maka-green card. Mao nga bisan asa na lang kumuhangyo og tug sa mga kauban nako sa trabaho. Pero may limit man gyud o may limit man gyud. Dili enough ang akong kita para moabang og apartment. Mao ni mga hunahuna sa ato ang mga kaigsunan nga nasa Pilipinas nga sayon ra ang pagpuyo dito sa laing nasod, labi na sa Amerika. Wa sa ko'y amiga nga mga Pinoy diri. Kay kung naaman, mawaw sa ko nga moduol nila. Samot pa nga akong tiya, sige panawag kay nganong wako'y kwarta nga gipadaog, ako siyang gipasabot, ug mauni, ug mauna. Pero ang yan tubag, nga naaman kuno ko diri, unaman ka diha, pangita na lang og lain. Gisayon na lang yun siya, Papa Joe. Kasi pagtuon niya sa mga Amerikano diri, pamuniton lang, bahala na roy. Dili ko pokpok nga pagkababae, Papa Joe. Sige na lang kong sibog-sibog og mga lugar, hoping nga makakita og maayong trabaho. Dala na ako ang akong mga papilis o gamayng gamit. Sa sige na kong sibog-sibog diri sa California, naabot na lang ko diri sa Los Angeles.
Musud ko pagkatindera, tiglimpyo sa mga kasilyas, pero sa tinuod lang, homeless lang gyapon ko. Yes, wa ko'y kaugalingong balay diri. Gastruggle na ko pag-ayo, sud sa pila ka tuig ug pila na ka tuig nga wa masayod gani ang akong pamilya ug naunsa ko diri. Mo ni nakapait ani mga kaigsunan, mga ka-dear friends. Kay kita naa diri sa Pilipinas, gatuta nga nindot na lang gyud og kahimtang nga atong mga kaigsunan didto. Now balik sa istorya. Wa ko masayod og makasurvive ako o unsa kay kining ako ang istarang lugar puno sa adik. Mao ito ning gitawag diri og Skid Row. Wa ko masayod og buhi pa ba sila si mama o buhi pa ba si papa? O kumusta na ka ang akong manghod? Minyo na ba siya diha? O maayo ba ang ilang kahimtang? Di mas ako makakontak nila ni tiya tungod kay sa sige na kong sibog-sibog o laing lugar, nawani ang akong cellphone. Sa pagkakaroon nakapalit naman kong second hand na Android, mao nga makakita na ko nimo sa YouTube, Papa Joe. Mao ni akong kalingawan. Malipay na gani ko ug makadungog og mga istorya nga makapa-inspire. Dili man itaas kayo ang akong istorya, Papa Joe, gusto lang ako ipaambit ang akong kinabuhi diri ug sa to mga ka-dear friends nga mga viewers ug subscribers nimo sa pagpangumusta sa ilahang mga paryente sa gawas sa nasod. Kung okay ra ba? Kay daghang mga kaigsunan nato diri. Kapwa mga Pinoy nga okay ra kayo sila kung kaistorya nila ang ilang pamilya sa Pilipinas. Pero ang tinudanay, grabe ang ilang sakripisyo diri. Dili lalim ang akong kahimtang diri, Papa Joe. Siguro nga ako mga kaliwat nga nasayod nga na ako diri, makaingon nga nausab na ko. Di na ito na malikayan, day. Di na kumuila nila, kay dato na kuno ko. Kay Amerika, good. Hayahay ang pagpuyo. Usahay, matawag ko og Trump o bag lady. Kana bang magdala ni og trolley, Papa Joe? Or cart, nga naa mga butang, o niya ibilin lang sa kilid kung mo trabaho or itago, kay bawal mansan. Ang nakalahi lang natong mga Pinoy diri kay fighter lang gyud kayo ta. Di sad sa ingon nga mahug na lang ta nga makalilimos. Gituyon ako nga di i-mention ang mga names o lugar diha, Papa Joe, para iwas na sa intriga. Kabaw biya ka sa atuang nga daghan kayong marites. Daghang puno, daghang kuwang sa mga istorya nga maabot sa ilahang dunggan. Magtigom pa ko diri, Papa Joe, para na ako'y pundo pohon. Muli gyud ko diha. Bahalag, walay balay diri, basta nakabangko lang ang gamay na kong kita diri sa Amerika. O ginig-abot sa panahon nga makauli ko, antuso na lang nako nga magpuyo sa payag duol sa akong pamilya. Kana, kung napasila, inigbalik nako. Nagtugid ako mga luha, magunahuna sa kinabuhi, Papa Joe. Ngano man, nganong ako paman. Sukad pa sa una. Nganong giing-ani man ko sa atong labaw nga makagagahom. May na lang, nga makuan-kuan ang akong kamingaw, nga makadungog nimo, nga magbinisaya. Followers ko sa imuhang Papa Joe sa Facebook page ug malingaw ko nga magtan-aw sa imong video nga naa sa bukid ug mga hulagway sa nindot na kaayo nga Cebu. Excited na kay ko nga makauli diha sa tua. Di sad kabintahaan, oy. Mura sad og party sa Amerika. I love Pilipinas. Mubalik ra lagi ko diha. Daghang salamat, Papa Joe, ug mabuhay. Pasensya na nga mubura nga akong tampo. Gusto lang ako ipaambit ang kasakit sa akong kasing-kasing ug mapagawas ang ako ang gibati o gihambing. Imong magtatampo, Vanessa. Daghang salamat, Vanessa, sa imuhang suwad. Ya, mubo, pero kinasing-kasing masad nimo nga gipadasan. Muna'y nakalahi.
Kaya ang uban na itong mga kaigsunan nga siguro nagpaminaw karon pa nila ma-realize nga naagyo ang mga sitwasyon nga ingana sa laing nasod. Dili lang sa Amerika, samot na sa Canada karon, labi ng katong mga diskuila dito. Kaya need na sa nila mo balik diri or mahal na sa mga palitunon dito nga kinahanglan sila mo balik diri. Samot na karon nga padung na mo bag-o ang inyong presidente di sa Amerika. Wa ta kabaw sa pulisya, labi na sa mga immigrants, mga migrants. Diba? So, di gina tumatagan. Well, dahil mo na giningon nga paningkamot lang, mabot ra sa na ang panahon yun nga makabot ra sa na nimo imuhang kalipay. Maybe gipatilaw lang ka diha para mahimo kang instrumento sa pagpahibaw sa itong mga kaigsunan nga it's not really the land of milk and honey. Nga ang uban murabag ang ilang unahuna lami gyud diha ipuyo sa Amerika. And I'm sure nga daghang mga viewers nato nga naa sa Amerika or sa laing nasod nga makaingon nga tinuod yun na Papa Joe. Daghan gatuod diha nga nindot ang among kahimtang diri. Of course, you're paying your apartment din ha, maninguha jud ka nga ang namag-anan sa kilid-kilid no, samahan nitong sender. Nga iya lang giantos nga nasa kilid-kilid basta makatigom lang. Pero kung ginansa ka nga makapuyo maski barato, nindot mo na tanawon sa picture sad. Kay lahi man lang mga gamit, di man na para sa Pilipinas nga magbarong-barong lang ta. Bitaw sa to ang mga kaigsunan nga naa sa laing nasod, I hope nga okay ra mo niya. And alam mo kalimot kung makatigom mo, bisita lang mo. O ginawat pasad sa mga kaigsunan na to nga nag-expect og too much sa to ang mga kaigsunan nga nasa abroad, makasabot rasad mo kung sa ilahang kahimtang dito. Kung di sila makadaog, dagang pasalubong ining balik. Okay? So daghang salamat sad, ay mo kalimot pag-subscribe, click the notification button sa to ang Dear Papa Joe Stories, and of course, sa katong ginamo pada, i-check lang ninyo ato ang video description na dito sa natong email address kung asa niyo ipada ang inyong storya. Daghang salamat, kini yung ubos nga lagad Papa Joe. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. Call me out if you think I'm never slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. But things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time.
rain, rain